Tabang, tabang, ninang kanaog. Tabang, mga silingan. Tabang! Hawa na eh. Kita diri tubig eh. Sa kalubihan ba? Asam lang ngita ni. Ari ka ko diri sunahan. Ano magnaitaw? Pabuta kay ni ba kay ni kalubihan. Kailag yung kaning tawhana ba? Tuta di ko ani ba? Ano sa lamok to rin? Pag parang ipoy gini ba? Tuon ako ni. Pag parang ipoy gini ning mananap po. Ay, nagdinamara na sa mananap ay. Unsa ka niyang gitan-aw? Mas am takao na ni eh. Gaya mataga ka ni eh. Ako kaning orasyonan ba? Ako kaning istoryahon. Pag ko ang istorya ni Lubiha, patagak kini ni tingnan do nato istorya. Oh, lubi ng kalikasan. Tagain na taon ko ninyo kay gutom na kayo. Arr! Oh, lubi ng kalikasan. Gutom na kayo, tagain na taon. Dara plato. Na naunsa naman ning bataa oy. Huwag nalipasan gani gutom ba? Gisayaw-sayawan naman ni Nunong Lubi. Unsa ni bataa oy? Uy, ipoy! Uy, unsa na magadiha oy? Hawa ra gud kay hapit na matagak kong lubi. Unsa ni? Oh, hawa na ba kay katagak ko na hapit akong lubi. Tabangan. Iyaya sa taron kay gutom na kayo. Mao lagi. Sam ka. Sabi na diya. Ay, naman sam. Ka. Sa mukha ni mo, sige magkagkuan. Tabangan lagi ka na ako. Gutom na kayo ko, ayaw ako ara ni. Sige, bahala ka di. Unsa man gid ang bataa? Ang pagkahangol lang gid ning bataa. Ako uhaw kay ko. Nya siya gutom kayo. Di lang gid siya pagtinabangay na ako ba kay willing ra man ako eh. Bahala na siya eh. Tanawa, mura na gid napasmuhan ning bataa. Arriba, mo gawas na og nang lubi. Oy, maabta na ka pila ka adlaw diha, di ginatagak. Kulok pa gid. Sa man ning bataa oy. Puy, puy, puy. Sa magana na ka sa mukha. Ayo, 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 ayo. Naga makatilaw. Ayo saba. Ayo saba. At tabangan naman di ka. Naga Ayo, makatilaw ni. Ayo ba? Ikaw Eh, ganiya ra gid. Sa man ning bataa oy. Tabangan na ganit ka. Unsa ning ginabtan ako lubi diri? Hapit na ni ma. Wala man ako. Unya ko itaw sa nagbalik, itaw sa bagay magstorya tanon sa man ka oy. Tabangan na ganit ka. Ako ni hangyo ko nimo kay giuhaw sad ko. Kabang kong gigutom ka. Ana na lang ay. Taon sa nagbalik. Ana na lang ay. Ituboy na lang ko niya. Ako'y mukatkat. Yaman, itagak na ko ni mong bunga. Nya sabot ta basta ako ang kuan. Ako ang tubig niya imo ang bunga. Bro, makuha na tana ba? Dili na ka magpaabot og pila ka adlaw ba usa na matagak. Narabay mo na, di ra ba ginakasaligan? Ay, unsa man yung bataa oy? Tuo lang nako bago. Ah, grabe sa tinuod ka na imong gingon. Unsa man kay gikuyong kay katong nangaon tag litson karon Ah, maka nga. muy-buy mang mananap sige na lang. Unsa man ka oy? Basta ako ang bunga ha. Imo lagi. Tubig ra ako. Ino. Ah, dali, hey, tuboy tika. Ako may masaka, ikaw dira mo saka ko dito babaw. Ah, sige. Ano ba? Ang kita. Ano ba? Di isa. Isa pa gamay kay hapit ta maabot ang balwaw. Sige, sige, sige. Idot gamay dot. Gi. Ah, So anya diha kay ako itsang usa. Dali ba, dali ba. Isa ka diha kay naglisod ako diri. Gi. Oh, Tagak, tagak. Karon na nakoy usa, mananapa ka. Bahala ka diha. Sao na ning pagnaog. Ah, gutom na kay ko. Karon na nako sa kong balay. Hala ka ditong mananapa ka. Siguro ko kuha kay gutom kay. Away sa kakuan eh. Uy, ato na lang ning kuha ang usap oy. Magtagsan lang ta ni. Ah. Oh. Asan to? Boy! Ang buwang asan tong mananap oy. Ah. Bahala to di mananap. Guro kong kakuha. Ang tabang, di na ako kanaog. Tabang, mga silingan. Tabang!